Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, siguro karong panahon sa quarantine sa pandemya, daghan ka natong nahimong mga plantito o mga plantita sa lungsod sa Dumanhog, mga kapuso, gawas sa pagnegosyo sa mga pots nga gigamit nato ini mga tanom doon na say gilusad nga talagsaon nga kausa pagtabang sa mga nanginahanglan. Atong makauban ang nagpasiugda ni ini. Let's get to know more ang ilang advokasya. Makauban nato karong buntaga si Frances Alpuerto. Good morning. Good morning, sir. Good morning, sad sa tanan natong mga mananautig paminaw. Thank you so much, Frances, for joining us this morning. Kanusa man ni nagsugod imong advokasya, ma'am, ug para asa man ning inyong advokasya sa mga happy pots? Bag-o lang jud ko nagsugod, sir, pag mga middle siya sa August, and then ang kani siyang ako ang happy pots for a cause kay para ni siya sa ako ang kababayan diri sa Dumanhog nga na diagnose og osteosarcoma or atong gitawag nga bone cancer. So ang nakapa-inspire nako sa pagsugod ani, sir, kay ako apong manghod nga among kinamanghuran nga lalaki na diagnose ni siya ani og namatay gyud siya ni atong 2008. Ngano happy pots, ma'am, ang imong tawag ini, ma'am? Happy pots, sir, kay ako nga tao, malipayon ko nga tao, so ganahan ko ang mga butang ako ibaligya or mga butang nga akong gitreasure mo reflect kung unsa ko. Kumusta man ro panahon na, Ma'am Frances, ubay-ubay na ra ba gyud ang may kuyog ani nga trend sa pagka-plantito-plantita? Daghana ba ng order? Naapod, sir. Kaluoy sa Ginoo, daghan sa jud ang nisuporta. Especially ang mga teachers sa diri sa amo ang lungsod, daghan pod ang ni-order nila. Ako ang mga higala nga ever supportive jud kaayo. Nang order sad sila og mga pots. And even ang mga strangers nga nakakita sa ako ang cause, sa way pagduha-duha ng order sad sila. So sa ako ang batch, sir, nakaabot na ko og second wave na sa pots for a cause. Bago ra ko nag-close sa ako ang second batch, unya nagplano na sad ko nga mag-open sa ako ang third batch. Ma'am Frances, can you tell us more about your beneficiary aning imong advokasya, ma'am? Okay. Ang ako ang beneficiary, sir, ani ako ang Happy Pots for a Cause. Ayang pangan kay si Frances Ann Sumampong. Sa second year siya nga student sa Cebu Normal University. Unya, nagkuha siya sa kurso nga Bachelor of Science in Elementary Education. Si Frances Ann, sir, usa ka responsable o honor nga student sa CNU. Usa sad siya ka officer sa tibuok batch sa education. And nakita sad nako niya, sir, ang iyahang determination o iyahang pagka-strong nga mo fight sa iyahang sakit nga giagian karon. So si Ann hilig sa jug arts. So mao sad na usa sa mga nakapa-inspire nako nga mobaligya og pots kay ang pots pod mismo mo reflect pod sa iyang personality. All right, to cap this off, Ma'am Frances, mensahe nimo sa mga nagtanaw nato, sa mga basin dunay interesado pod nga mupalit og mutabang nining imong advokasya, ma'am. Message nimo sa atong mga kapuso. Ako tamong giawhag o gidapit sa pagsuporta niining ako ang advokasya nga gitawag og Happy Pots for a Cause fundraising para sa kay Frances Ann. Mapalit lang ninyo ang among mga pots sa barato nga presyo ug makatabang kamo sa iyahang medical expenses. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga si Frances Alpuerto gikan sa lungsod sa Dumanhog. Thank you po kaayo, Sir Nico. Thank you, ma'am. God bless you.